612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:10 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival mopadali na pagduso sa proposed supplemental budget kon SB1 sa kagamahanan sa Dakbayan. Usbaw sa plitihan sa public utility jeepney kon PUJ ipatuman sa Sugbo sa Huwebes. Samtang Piston Cebu mosalmod sa transport strike o transport protest karong Marso 19. Palace Press Secretary Claire Castro nibisita sa Sugbo og niyagyag sa mga programa ni Presidente Bongbong Marcos. Mao kata mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos matod sa atong mga balita news updates. Adlaw karong Martes magkasama Marso 17, 2026. Kumusta man yung kahaponon karon? Ang uban busy sa pag-andam sa ilang panihapon, naghikay nagpara panihapon. Ang uban bago na nakahuman sa ilang snacks. Mayong hapon kaninyong tanan naminaw sa ilahang mga Radio 612 o sa atong digital platform DYHP Elemen Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Kanunay ang DYHP makasama iyong madungog, naglanog-lanog labi na ning oras karon sa kahaponon. O ato mga public utility jeepney drivers, ato mga motorista nga nagpaminaw karon, taxi drivers, o gingon man kato mga private car owners nga padong na mo pauli o sa ilang tagatag sa mga destinasyon, naka-tune in sa DYHP amping kanunay sa pagkamasahero. Nakapagas na ba ang tanan ning adlawng Martes nga nasinatin na usab ang laing usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, mga kasama, taas-taas gyud ang aumento, taas ang pagsaka karong adlaw. Hinaot nga mababaan na ang tensyon dito sa Middle East para balik sa normal. Ang mga presyo sa mga palaliton gawas sa fuel prices, nag-aray pud kita lumikan sa pagsaka sa mga palaliton na binagyod sa presyo sa bugas. O karon sa detalye na sa ato mga balita, sa Cebu City Mayor Nestor Archival mapadali pagduso sa proposed supplemental budget kon SB1 sa kagamahanan sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Ipadali na ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang pagduso sa proposed supplemental budget kung SB1 sa kagamahanan sa Dakbayan. Ang gitasan sa mayor niini mao ang Local Finance Committee nga gilangkuban sa City Treasurer, City Budget Officer o City Accountant. Gusto ni Archival ang maghinandaan og dugang pondo ang paglabay sa mga basura sa syudad ngadto sa lungsod sa Aluginsan. Kinito niya gayon ni doble ang gasto sa city government alang niini. Kabaw man ka na ang atong cost sa pag-manage sa garbage is ni double man god. Pero more or less, mga pila ka ng SB1 na to? Dili sang ko ka kuan gid pare kay basig ma premature ba kay pinangan man sa gud na kay source of funds. Si Mayor Nestor Archival sa nasayran lakip sa paghahinan sa mayor sa proposed SB1 mao ang fuel subsidy sa mga driver sa publikong mga sakyanan sa Dakbayan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:14 sa kahaponon, samtang stilan day usbaw sa plitihan sa mga public utility jeepney kon PUJs. Mao na ni ipatuman sa Sugbo karong adlaw Huwebes. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Sugod Huwebes, Marso 19, ipatuman ang usbaw sa plitihan sa mga public utility jeepneys kun PUJ sa Sugbo. Kiniboy gipibaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB office sa rehiyon. Human kini makadawat sa opisyal nga direktiba sa Central Office. Base sa uwing lagda sa Department of Transportation kun DOTR, adunay usbaw nga piso alang sa minimum nga plitihan sa traditional jeepneys, samtang 2 pesos alang sa modern PUJs. Tungod kini sa pagsaka sa presyo sa lana gumikan sa nagpadayon
nagkalaing tensyon sa Middle East. Si Eugenio Ibu Jr., ang Chief Transportation Development Officer sa LTFRB 7, nagkanayon nga mao'y hinungdan nga ilang gipapaspasan ang pagpa-download sa pundo nga 5,000 pesos nga one-time subsidy alang sa mga drivers ug operators sa Sugbo. Tanan man affected bang yun, not only the operators and drivers niya. For common knowledge man yun ba mga ang operators as owner of public transport, they're one of those katong heavily affected sa kining mga kuan kay number one is employed ba yan nila ang mga drivers. Si Eugenio Ibo Jr. ang Chief Transportation Development Officer sa LTFRB 7. Una na nga nag-roll out ang LTFRB sa provisional fare increase alang usab sa mga provincial public utility buses kon PUBs sa dili pa ang Semana Santa. Ubos sa gimong adjustment ang mga ordinaryong provincial buses adunay usbaw nga piso alang sa base fare niini og dugang 30 centavos sa mosunod nga kilometro. Samtang aduna usay adjustments nga gipatuman alang sa nagkadaiyang classifications sa mga bus. Giklaro sa LTFRB nga bisan sa aumento sa plitihan motahod gihapon kini sa discounts alang sa mga senior citizens, PWDs ug mga tinunan. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity HP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. DYHP Tatak RMN Report. At oras alas 5:18 na sa kahaponon mga kasama, samtang musalmot ang grupo nga pinagkaiusang o pinagkaisang samahan ng mga Super Operation Nationwide o Piston dinhi sa Cebu sa ipahigayon nga transport protest. Karong Marso 19 adlaw Huwebes, ang coordinator sa Piston Cebu nga si Greg Perez na mahayag nga tulo ka choke points ang ilang ipahigayon mga kasama. Karong taon-taon lugang pa detalye ni ini ha. Ang kabahin sa ipahigayon nga transport protest sa grupong Piston. Ayon na ta sa pikas nga bahin sa atong mga balita gumikan kay karong adlaw. Nibisita usab si Palace Press Secretary Claire Castro dinhi sa Sugbo human sa pagbisita ni Presidente BBM kagahapong adlaw. Din karong adlaw si Undersecretary Claire Castro niyagyag sa mga programa ni Pangulong Bongbong Marcos. Atong kaon ang latest report ni Radyoman Remart Pugoy nga nagsunod nining maong press conference. Kasamang Remart, DYHP Tatak RMN Report. Kasamang Aida, nihimo og press briefing o press conference si Palace Press Officer o PCO Undersecretary Attorney Claire Castro sa Bagong Pilipinas eGov Servicio Hub didto ni sa subang dako ning dakbayan sa Mandawi karong adlaw. Kasamang Aida, gipahibaw sa Malacañang ang mga aksyong gibuhat sa gobyerno nunot sa nagunang mga isyu sa nasod karon sama sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo, ingon man ang repatriation efforts sa mga Pilipinong naapektuhan sa nagpadayong kagubot sa Middle East. Matod ni Castro nga gisugda na sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD karong adlaw ang pag-apod-apod og 5,000 pesos nga cash assistance o fuel subsidy alang ni sa 139,000 ka mga tricycle drivers gikan sa 17 ka mga LGU sa Metro Manila kasamang Aida. O dugang ni Castro nga isunod usab niini ang mga driver gawas sa Metro Manila sa posible ning mapatuman ka sa mga Aida either karong katapusang semana sa Marso o baka after sa Holy Week matod pa ni Castro kaganina. Sa musunod nga mga adlaw sa mga Aida makadawat usab og 5,000 pesos nga
ayuda ang mga jeepney o TNVS drivers samtang ipagawas sa Department of Transportation kundi DOTR sa katapusang simana sa Marso ang fuel subsidy alang sa transport sector. Gitaasan usab ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Agriculture kundi nga muhatag og 3,000 pesos nga fuel subsidy adto ni sa kapin 26,000 ka mga mag-uuma samtang 3,000 pesos usab ang iapod-apod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR alang ni sa mga mananagat karong sugda ni kasamang ayda sa Marso 19 o gitinguha usab karong Abril nga maapod-apod ang kapin ang 2,000 pesos nga tabang sa matag mag-uuma og mananagat ubos ni o under ni sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program kasamang ayda. Dugang po di Castro kaganina kasamang ayda nga ang gobyerno muhatag pod matud pa og tag napo ka kilong bugas every other month kasamang ayda og patuman ni sud karong tuiga kasamang ayda. Gipaundang usab sa presidente o ni Marcos Jr. ang pagpaningil og pass-through fees sa pagbiyahe sa mga humay o uban pang mga produktong agricultural tungod sa pagsaka lagi sa presyo sa pagkaon ning kasamtangang panahon. Sa laing bahin, gikuhaan usab sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang pipila ka airport fees aron makatabang kini sa pag-ubos sa plitihan sa eroplano. Dugang ni Castro nga gipamuban usab sa Civil Aeronautics Board ngadto sa 15 ka adlaw gikan sa usa ka buwan o 30 ka adlaw ang review sa fuel surcharge. Gihimugatan usab ni PBBM ug sa Malacañang nga gidili ang pagpaningil sa mga bayronon sa mga tinunan sa mga papublikong mga tunghaan ilabi na karong graduation season kasamang ayda nunot pod sa pagahimuon sa Department of Education nga job fair karong Marso 25 alang sa mga high school students o graduates. So mo ni giklaro ni Castro kaganina nga gibawal ang pagpaningil og mga dagkong amutan kasamang ayda sa mga graduating students no kay kini laging padong mo graduate na may mga amutan may mga school fees. Giklaro sa Malacañang nga gi-advise sa gobyerno nga gibawal or gidili ang pagpaningil og dagkong mga amutan sa eskwelahan. Unya kaning job fair nga mahitabo karong Marso 25 alang ni sa mga high school students or high school graduates nga mamahimo silang makasud og trabaho human sa ilahang graduation kasamang ayda. Gilakbitan pod kaganina kasamang ayda ang matud pa nagpadayon gihapon ang gobyerno no sa ilahang repatriation efforts o kining paningkamot o programa sa gobyerno pinaagi pod sa Department of Migrant Workers kun DMW nga mapauli din sa nasod kasamang ayda ang ato ang mga kaigsuonang OFWs nga nanimpa dito sa Middle East nga naapektuhan pod sa nagpadayong kagubot karon sa naasing rehiyon. As of this week sa mga radyoman ayda gilauman nga naa sa dulan usa ka libo ka mga OFWs ang i-repatriate pabalik diri sa nasod kasamang ayda tungod sa nagpadayong tensyon dito sa Middle East. Gilakbitan usab ni Castro kaganina kasamang ayda ang kining nahitabo kagahapon no nga gitambungan usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kining oath taking sa 3,325 ka newly promoted teachers ug school heads sa nagikan sa 44 ka mga munisipalidad sa probinsya sa Sugbo nga matud pa padayon gihapon kini nga ang gobyerno nga muhatag og suporta sa mga magtutudlo nga ni padayon sa pagserbisyo alang sa atong mga kabatan-unan kasamang ayda nga magpadayon sila pag-promote sa mga angayang ma-promote kay matud palagi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon walang teacher na magre-retire na hanggang teacher 1 lang. So kagahapon sa maong ihap din 3,300 kapin ka mga newly promoted teachers and school heads 57 ato nila kasamang ayda na promote gikan sa teacher 1 ngadto na sa teacher 3 diin ni abot pa og 20 ngadto sa 30 ka katuigan kasamang ayda no nga nagserbisyo nga wa gid in town sila na promote tungod lagi kay matud pa ni Education Secretary sa ni Angara wa matutuki ang sistema sa edukasyon wa kayo na budgetan apan karon ilang gipaningkamutan og sa umabot pa ang administrasyon nga mapadayon ang promotion sa ato ang mga teachers sa nasod kasamang ayda. Dugang ni Castro nga giauhag sa
gobyerno ang katawhan nga magtinabangay matud pa kapit bisig sa mga ida kay matud pa ni Castro ang presidente ay gumagawa ng kanyang tungkulin mao nang magtinabangay alang sa kalambuan sa nasod ilabi na ning panahon sa krisis sa mga ida. So far kanato ang update sa atong gitambungan kaganina nga press briefing ni Palace Press Officer of PCO Undersecretary Attorney Claire Castro dito sa ilahang Bagong Pilipinas eGov Service Hub Visayas chapter dito sa Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi karong adlaw. So kasama mo sa balita Raymart Orestilo Carmen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Dengan sa labat radyo man, Remart Pugoy o kini nga portion na sa kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors 100% gimo sa Life Extension sa USA. O nasayod ba mo nga ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar nga imnon alang sa mga cancer patients. Alabi na kato nga nag-antos usab sa ilang arthritis, taas nga blood sugar. Life Extension Vitamin D3 labi na pagpaligon sa atong resistensya mga kasama. Life Extension Vitamin D3 for longer life. DYHP Answer to Win promo karong hapon na mga kasama. Ito sa mga ato na hisgutan sa atong headlines sa mga balita. Kanusa man ang transport protest wilga sa transport group dinhi sa Sugbo mga kasama ug sa uban pang bahin sa Pilipinas gumikan sa nagsunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa lana bunga usab sa tensyon o giyera dito sa Middle East. Siguraduhan nga naka-like o naka-follow DYH Permanent Cebu Facebook page o Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo kanang dunay blue check mark. Og i-follow og i-share ang atong live program karong hapuna. Ang ato ang pangutana karon diri sa DYHP News Updates kanus aman ipahigayon karong simanaha unsa mang pitsaha ang transport protest ipahigayon nga pangandaman usab nis gobyerno. Tubag na pinagi sa pag-comment sa inyohang tubag sa nagpadayon nga live program karon sa atong DYHP News Updates mga kasama doon na kay kahigayunan nga makadaog og 200 pesos GCash. Samtang sa Pikas Bahin, ato nga paminawon ang balita ni Radio Man Ken Galenia asa man dapita ang mga choke points na ipahigayon nga transport strike sa mga transport group dinhi sa Sugbo. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galenia. DYHP RMN Report. Musalmat ang grupong pinagkaisan sa mga tsuper at operator nationwide o piston diri sa Sugbo alang sa gitakda nga transport protest karong Marso 19 adlaw nga Huwebes. Ang coordinator sa piston Cebu nga si Greg Perez na mahayag gatulog ka mga choke points ang ilang i-establisar karong Huwebes sa buntag alang sa ilang mga miyembro nga bot musalmot sa transport protest agig pagpagiusa sa ilang umbrella organization dito sa Kaulukan. Ang ilang choke points ana sa Pida Losari Street sa Cebu City, may andok sa Mabolog Iskina Talamban ug Kabangkalan sa Dakbayan sa Mandawi. Ang ilang demanda mao kining mosunod. Una-una ang demand per increase 5 pesos isa stock na isa stock nato o parcelana nga ibasura ug ang oil deregulation law. Panawagan nato nga inanali nga lakang sa gobyerno nato is
kapitanan ano yung krisis karon. Samtang gigamyan rasab sila sa aumento nga piso alang sa traditional nga mga sakyanan. Mato ni Perez ang sakto nga kantidad sa usbaw aron masagang ang labihan kataas nga presyo sa mga produktong petrolyo labi na ang krudo mo ang 5 pesos nga base fare. Parang insulto na no sa demanda o sa kinanglanon karon nga panunta no dagdag pasahe sa mga driver. So, makadugang-dugang no sa tapal-tapal sa income unta sa atong mga taxi driver. Ang coordinator sa pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide piston diri sa Subo nga si Greg Perez. Gituga ni Perez nga misamot og kagamay ang ilang take-home pay matag adlaw gumikan sa kataas na karon sa presyo sa krudo. Ang DOTR na nanaypaybaw nga usbawan og piso ang base fare alang sa mga traditional jeepney samtang 2 pesos alang usab sa mga modern jeepney. Kasama mo sa balita gining Radio Man Ken Galinea tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:31 na sa kahaponon mga kasama. At balik ko na DYHP Answer to Win promo karon sa man ang ipahigayon nga transport protest sa mga transport group dinhi sa Sugbo mga kasama unsang pitsaha man. Karong si manaha baya to. Tubag na pilagi sa pag-comment sa inyong mga tubag dinhi sa ato ang live program sa DYHP News Update. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karon sa taon ang ato ang gawas nga bahin mga kasama huot pa maghihapon ang dagan sa trapiko o dura pa maghihapon dagangan naghirit sa pagpatubil karong mga orasa karong adlaw kasama Josephus Quijano taliwan ning pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo kasama JQ kumusta ug unsay sitwasyon karon di sa gawas? DYHP, Tatak RMN Report. Yes, salamat ka sa radyo banda Aida, no? Bisan pa man nagkataas na ang presyo sa gasolina o sa produktong petrolyo, panduan rin makatandog, nag-ismalag gamay, o bisag baligwan po ng ismal sa mga nagiyag mga sakanan, mga motorista, ay kiwa may mahimo, no? Ay saka ang presyo, pero na, bisan pa man yan, ando na gapoy mga patubil, pero doon na kayo sa kukay, maghapon kasama gamasyon na ito kagabi nga pulo-pulo gud katong mga barato pa nga mga gasoline station, no? Pero katong mahal minus duhala na itulo, pero katong mga barato pa maglinya gud ang mga motorista, no? Sagol motor, mga four-wheel vehicles na maglinya sa mga gasoline station nga barto-barto. Pero karon mingaw na kay ano ba gipatuma man ang osmar sa kuan, no? Presyo sa produktong petrolyo sa nagkalaing mga gasoline station din sa Cebu City o Metro Cebu mo nang bisan man ini do nagapoy mga dapit nga nakasinati og gaot sa dagat sa masakyan basingon ning rasa dahil sa may Balamban may Talamban Road ug Banilad kining dunay access road sa Ayala basta itong monitoring nakasasab ni gaot sa dagat sa masakyan karong marasa kadunay mo sud gikan dunay mo gawas gikan sa IT Park unya mo left turn padong sa Foodland unya matumasagin ni dapit ang mga sakyanan nga gikan diri sa Payas Bishop Prias dol sa may flyover Pag-ibig nakasinati ni gaot sa dagat sa masakyan padong diri sa may Foodland o sa may Talamban proper ang Pobjan Polisikan ng Kanan de la Montaña tapos sa Miss Gaot sa dagat sa masakyan padong sa may IT Park kung gikan sa IT Park gawas gikan sa may Apas sa bugas diri sa may padong sa GY o padong diri sa may Mabulo o sa may Isoriano samtang ang North Reclamation Area awan-awan na dito sa may Isos Minya padong diri sa may habig na sa may Mandawi do sa mga dagkong nga hospital pero ang daan padong diri sa may Zulig o diri sa may Planilo go ano ang video nakasinati sa sabni sa kaot sa dagat sa masakanan padong diri sa may Pagungdaan sa may Tayod ug Gapaknaan Mandawi samtang ang diri sa may uptown area ang Mango Avenue moderate to heavy traffic sa Camorasa sa may Fuente padong diri sa may Gerald Muslim Avenue napiktan ni ang MG Kinko Avenue gikan sa may New Imus Road padong sa may Hipodromo ug Mabulo ang Osmia Boulevard gikan sa Fuente padong sa may Iscario moderate to heavy traffic sa mo gagawin sa may Iscario sa eskina F Ramos Extension o sa wala Osmeña masangit ni dapita kadto sa Mugawas nga masakan ni dapita man nga slow moving nga masakanan padong sa may Gordo
o gabi kami sa may Iscario Extension doon sa may Cebu Business Park. Samtang nag-ibilis sa Tiklasan ni Karon padulong sa may Banawa o gabi sa may Singson Village sa Barangay Guadalupe. Ang B. Rodriguez slow moving sa mamasakanan padulong sa may Virama Avenue. Ang downtown area wala kabalakan ka Madari sa Mascolon, Ligaspi, kining Hako Salim, Mabini, Panganiban, Eskinas Boulevard Colon, wala ko daw kay Mudurtan daga sa masakanan karon kabaga orasa sa Kapulon. Samtang agin Bacalso, maurayot karon daga sa masakanan padulong sa may south nga bahin sa Bacalso, Basak Parlo Highway, Pambaling flyover o diri sa may Bulacau, Cebu City, Bulacau, Talisay. Ang isabi Bosa, duray ka ang kabalakan, no? Gikan sa Talisay o gikan sa may Plaza Independencia. Mali pala ka sitwasyon galos kadaran nga kapos sa Adlaw Martes. Gikan sa gawas lang sa traffic update unyong Radyoman Joseph Gano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:37 na sa kahaponon mga kasama rin salamat Radyoman Joseph Quijano. Samtang balayon sa atong balita mga kasama, disgrasya na hitabo sa duha ka motorsiklo sa dakbayan sa Karkar, mikalasog usa ka kinabuhi. Kasama mo sa balita Radyoman Jane Gallardo. DYHP Tatak RMN Report. Namatay ang usa ka 22 anyos nga ulitaong motorista human kini nalambigit sa disgrasya tali sa laing motor sa National Road sa Lower Kambuntan, Barangay Bulinawan, siyudad sa Karkar, mga alas 2 pasado gahapong adlaw. Nailhan ang nakalas nga si Edison Anor, lumulupyo sa Ilaya, sakop sa nahisgotang barangay. Samtang ang kaengkwentro niini nga naangol, mao si Jean Fausto, 21 anyos og residente sa Canlawilaw, Dumalan, lungsod sa Dalaget. Sigon sa investigasyon sa Karkar City Police, gikataho nga ang duha ka motorista nagbiyahe sa managlahing direksyon. Diin matud pa, si Anor paingon sa habagatang bahin, samtang si Fausto padulong sa aminahang dapit. Gikataho nga pag-abot sa nahitabuan, si Anor na slide paingon sa pikas nga lane hinungdan nga nabanggaan og naligsan kini ni Fausto. Tungod sa impact sa pagkabangga, nakaangkon og grabing kadaot sa ulo nga bahin si Anor nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Matud pa, gidala pa ang duha sa Cebu Provincial Hospital Karkar City apan si Anor nakabsan gyud sa kinabuhi. Og si Fausto padayon pa nga nagpaalim sa tambalanan tungod sa naangkon niini nga angol sa kalawasan og posibleng ibalhin kini sa laing ospital sa Cebu City sa dugang medikal nga atensyon. Kasama mo sa Karkar Police Station, ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Tinga salamat Radyoman Jane Gallardo sa report. Ato balikon ha sa DYHP Answer to Win promo mga kasama makadaog og 200 pesos GCash. Like and follow DYHP Alimen Cebu Facebook page. O ingon man Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo kanay blue check mark sa kilid sa pangalan. Og i-share atong live program sa yun kay Mechanics o doon na kay kagayunan makadaog sa atong premyo. Kaya magagmay lang ni pero makapalit na sa nigpamugas, makapalit na po nigpanudan. 200 pesos sa GCash mga kasama kanus aman ang petsa sa transport protest ngay pahigayon sa mga transport group dinhi sa Sugbo ug sa uban pambahin sa Pilipinas. Kung saan nga pitsaha karong semana ra ba ni? Atong oras alas 5:38 na sa kahaponon. Dugang pa mga balita, DYHP Sumbunganan ug DYHP News Update sa atong pagbalik kuman sa mga pahinumdom.